kay ikaw may akong Dios. Ang sobra niini himuon niyang ang usa ka Dios iyang Dios muluhod siya ug mosimba niini. Magampo siya niini ug moingon, luwasa ako kay ikaw may akong Dios. Perting ulbo ang kasuko sa atong Ginoo. Nakita in tawo na suspikan. Amo ni makita Isaias 44 bersikulo 17. Dagway sa baka nga diin gisimba. Okay, ato na ta sa larawan nga gitugot. Sa larawan gitugot. Unsa man kining mga larawan nga gitugot sa Ginoo? Ganiha akong giingon nga ang larawan nga gitugot icon. Oo na, what is icon? Unsa man kining icon? Icon comes from the Greek word ikon, which means likeness. Kapariha, adunay gilarawanan. Likeness. Muna siya nga, sa ubos, it is a graphic representation of something, a person or thing that is symbolic or is a noted figure. Miri kay gipasabot sa icon, larawan na gitugot. Sa pagkulit og mga larawan, giingon dito sa unang pagsupak, dili ka maghimo og larawan. Kini siya nga kuan, kini siya general ba niya gipasabot nga di maghimo og larawan? Kay kung general kini, kung wala pa nagpahimo og larawan ang Ginoo, nakasupak pud ta. Apan tungod kay ang Ginoo naghimo man pug mga larawan, wala kita nakasupak. Tungod kay ang mag-uukit, Exodo 35 bersikulo 34 ngadto 35, gihatagan katakos sa Ginoo. Naapod gyud mag-uukit ang Ginoo nagpahimo gid og larawan. Ato ang lantahon ang mga larawan nga gitugot nga gipahimo sa Ginoo. Una, Exodo 25, 18, ngadto 20, larawan sa kirubin. O naaman ta ana atong basahon. Sa isig katumoy sa tabon sa sudlanan paghimog duha ka kirubin nga sinalsal nga bulawan. Usa sa isig katumoy niini himuag gayud ang kirubin nga unay gayud ang tabon. Kinahanglan ang mga kirubin magbukhad sa ilang mga pako ang tabon. Magatubangay sila nga magtan-aw sa tabon. Sugo diay sa Ginoo. So naata ani nakatuman ta niini. So grabe silang pagsupak sa mga larawan nga gisimba. Pero ang ilang simbahan wa gani katuman ini. Sulod silang simbahan sa makita drum set. Sumuro yoy larawan sa anghel nga makita na diin gipabuhat sa Ginoo. Wa man giingon diri nga pagbuhat og mga instrumento. Kay kanang sa atong mga kaigsuonan god tinuod man gyud dili niyo nga yung ato sang gidaot gid ha. Kanang mo itong makita dito instrument mga drum set sumaura gid siya. So usas po na sa kalahian. Na dire gi kuan nganong giipahimo man sa Ginoo ang larawan nga balaan. Ezekiel 41:17-20. Ang bongbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan. Sa templo gid ay napuno gid og mga larawan. So muna nga atong simbahan adunay mga larawan. Ilaha walay mga larawan. Dire og 2 Kronikas 3:7 gihaklapan niya ang tibuok templo ug bulawan ang mga sagunting. Itiknot lang ang gihaklapan. Sunod kining sa 2 Kronikas 7:15-17. Bantayan ko kining dapita ug andam ako sa pagpatalinghog sa pagampo nga himuon dinhi. Karon gipili ko ang gibalaan kining templuha. Ingon nga dapit diin simbahon ako hangtod sa kahangturan. Bantayan ug panalitan ko kini sa tanang panahon. Kung magmatinumanon ka sa pag-alagad sama sa gibuhat sa imong amahan na si David, mutuman sa akong balaod ug mubuhat sa tanan nga gisugo kanimo. We are blessed being Catholic. Ang atong simbahan binantayan. Gipili sa Ginoo tungod sa larawan nga atong gihimo, gibutang nga diin nagrepresentar sa iyang pagkabalaan. So we are blessed. So dili sayang ang iyong pag-ari diri ron. Natuki nato nga diin ang ato ang simbahan binantayan. Binantayan jud ang mga pag-ampo nganong binantayan man. Tungod kay ang mga pag-ampo nato naadunggon ibabaw sa larawan. Hinuon makita nato ang bunga. Daghan kaayong mga nasantos karon nga wa may nasantos nga laing relihiyon. Wala may tinuod gina ang tanan nga munay bunga sa Katoliko. Sudian Santos noon. Mo ni siya. Sa Exodo 25:22, makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudlanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawhan. Mo na siya. Ang Ginoo mukayab ang iyang himaya ibabaw sa kirubin.
ibabaw sa balaan. Kirubin nagrepresentar sa balaan nga tao o balaan nga Dios. Samtang atong mga ribulto is mga balaan. Kay ang mga balaan ato na makita ang bersikulo ron, mahiusa man sa Dios ang mga balaan, mga nasantos. So, pinaagi dahil sa balaan nga mga larawan, anha sa mukayab, anha mo pakita ang iyang himaya, anha sa makigsulti kanimo. Muna nga piliain tao ng simbahan nga adunay larawan. Kay kung moadto ka sa simbahan nga walay larawan, wala dito ang Ginoo. Wa gitay mabasa diha nga ang Ginoo motunga sa simbahan nga walay larawan. Kundili na gitay mabasa Exodo 25:22. Kumunang makaano ta sis. Asa man ay unsa may atong unsa mang instrumentuha nga diin dunggon ta sa Ginoo? Ang inyo habang simbahan? Ngayon silang yes. Naa ba ni larawan? Di lagi lamaan ng larawan kay dili na sa Ginoo. Amo na ilang tubag. Ato ko nabasahon ning Exodo 25:22. Makikita ako kaninyo dito sa tunga-tunga sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa sudanan. Ihatag ko kanimo ang tanan kong mga sugo alang sa katawan. Kining gisgutan diri sis, naan sa simbahan sa Katoliko. So dito dahil sa makikita ibabaw sa kirubin na nagrepresentar sa balaan na Dios. Perting klaro ha. Okay. Naapoy naghimo og larawan nga gisugo sa Ginoo sa mga turong baka. Una di man takabuot og unsa himuon sa Ginoo. Ang mga pagano kaniadto nga naghimo og larawan sa baka, naapoy nagpahimo pud ang Ginoo. Ya di ko mabasta-basta mga baka, turo gyud. Turong baka nga diin gi tungtungan, at ang butang nga bronze nga hinimo ni Solomon alang sa templo nga mao ang duha ka haligi, ang mga sukaranan, ang tangki ug 12 ka turong baka nga nagsangga niini diha mahimong timbangon tungod sa kabugat. O mao ni siya usa ni siya sa gihimo. Ato ning mabasa dahil sa kuan, 2 Kronikas 28 bersikulo 18 ngadto sa 19. Sila gibugaton sa bulawan nga himuong halaran sa insinso, gisultian usab ni David si Solomon sa iyang plano bahin sa himuong karwahing bulawan. So adunay nagsugo ang Ginoo nga maghimo og larawan. Nan kung moingon ta nga atong i-generalize nga dili ka maghimo og larawan. Sa bisan unsa? Kung ato na siyang i-generalize, naapil ang hinimo sa Ginoo. Una nakasala ang Ginoo sa balaod. Kay di ay kato nga kasuko nakapunting kato sa mga pagano nga naghimo og larawan nga ilahang gisimba. Ang hari Jis 19:20 ang trono may unom ka ang ug ang likod sa trono gikulitan og ulo sa nating baka ug sa matag kilid sa lingkuranan may tungtunganan sa bukton ug duha ka kinulit nga leon nga nagbarog tupad sa tungtunganan sa bukton. Hebreos 21:8 bersikulo kapitulo 21 bersikulo 8 hangtod 9. O giingnan si Moises sa Ginoo paghimog larawan sa bitin nga bronze ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin dili mamatay kun makatan-aw niini. Ya mo tanan ko na sila naabay mabasa sa Biblia nga kay mga tawo gipangpaak bitin. It is symbolic. Kadiin ang Ginoo makahimo ba pagluwas sa tao nga dili na mo gamit og larawan? Makahimo ba? Tubag makahimo oy. Gamhanan kayo. Pero nganong nihimo man gyud sa og larawan as visual aid aron ang tao adunay makita nga diin instrumento sa balaan. Tungod di ana katong hipaakan og bitin mamaayo siya which is a symbolic. Asa diha sa Juan 3 bersikulo 14 ngadto sa 15. Sama sa giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga bronze nga gibutang sa tukon ang anak sa tao kinahanglan nga iisa usab. Muna nga atay cross. Ingon nga giisa ni Moises ang bitin nga tumbaga dito sa kamingawan, kinahanglan ang anak sa tao iisa usab. Nan kung bawal ang larawan, ang Juan 4:24 ang Diyos Espiritu. Mag-isa kag hangin. Kung ato silang sundon silang argumento, pero tungod kay si Kristo nagpakita kay si Kristo man ang dagway sa dili makita nga Dios. So kung makita siya sa dagway, munang adunay larawan. Una nga panahon sa Santos nga misa, akong ilakbit. Kanang sa panahon sa konsekrasyon nga diin iisa sa pari ang pan. Mututok kita ni ana, mangita kitag paagi nga makakita ta. Kay simbolik kana nga diin iisa usab ang anak sa tao. Kay ang pan nga giisa sa pari, dili na sa simbolo. Literal nga lawas ni Kristo, lang ta kita. Ingon nga giisa ni Moises ang anak sa tao iisa usab. Muna nga ana luasod ang ato ang kalag sa paglantaw sa larawan sa anak sa Diyos.
Kaya ang mulantaw ni ini sumala sa numeros ang hipaakag bitin makabaton og kayuhan. Samtang sa anak sa tao ang mulantaw ni ini makabaton og kinabuhing walay katapusan. Mao ni siya. Kolosas 1:15 si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili nga makita nga Dios. Amo ni siya bersikulo sa kong giistorya ganiha. Kolosas 1:15 si Kristo mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Muna ganiha sa ato ang ebanghelyo. Si Filipe miingon kaniya na sa Juan 14 bersikulo 8-9. Ginoo, ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Ya si Jesus miingon. Filipe, wala pagad si Jesus mitubag, dugay na akong makig-uban kaninyo. Tanan, unya wala kapag gihapon makaila kanako Filipe. Nakapiso na si Filipe. Nakasabahan si Filipe. Na dire ngadiin si Kristo mao ang dagway mo na nga katong ganiha nga katong sa giingon dia sa unang Juan 4:24 ando sa espiritu. Atong timan-an nga ang pagka-Dios aduna man tulo ka personas. Ya kung nakapokus ra ka sa espiritu wala kay duha ka personas adi gito ka pwede magbuhat og larawan. Muna nga dili to siya referado nga sa pag nga bersikulo nga dili ta pwede magbuhat og larawan. Actually, katong mga pastor sa mga kaigsuonan nato dili tanan ha. Aduna man gyud mga pastor nga namuak og mga larawan. Kung ato na siyang basahon sa Biblia, this is biblically nakatuman sila. Nga diin gilumpag, gibudok-dok ang mga larawan. Ang nakaparat lang kaya nga di man mao ilang gilumpag. Di man mao ang ilang gidok-dok ag larawan man mao ni Mama Mary. Larawan man sa mga balaan nga mga santo, mga tao. So dili mao. Sakto untay ang gibuhat nilumpagon, katong tang larawan nila ni Kamos ni Dagon og ni Mulok. Kanahan kagatumahin og larawan ni Mama Mary pati sa kuha sa Ginoo nila. So di man ay atong bantayan. Ano man? Dos hari atong masahon na. Dos hari 23:15. Nato sa 19. Gilumpag usab ni Osias ang halaran dito sa Betel. Nagibuhat ni Jeroboam, nga anak ni Nebat. Si Jeroboam maoy nag-angin sa Israel sa pagpakasala. Gipulpog niya ang mga bato ni ini o gisunog ang tukon ni Asera. Sa paglingi ni Osias nakita niya ang mga lubnganan dito sa bukid ug iyang gipakuha ang mga bukog o gisunog niya dito sa halaran. Sa ingon, iyang gihugaw-hugawan ang halaran sumala gayon sa gisulti sa Ginoo. Pinaagi sa iyang propeta nga maoy ginitagna ni ini. Unya miingon siya, unsa ba kanang monumento sa unahan? Giingnan siya sa mga tao sa syudad. Lubnganan kana sa mga propeta sa Dios nga taga Juda nga mitagna ni ining imong gibuhat karon sa halaran sa Betel. Og si Osias miingon, ayaw ka naghilabti. Dili day pahilabtan. Ato silang iampo kay laging gidokdok ang larawan sa mga balaan. Dili day pahilabtan. Og ayaw ipakalot ang iyang mga bukog. Busa wala nila hilabti ang mga bukog niya, ingon man ang mga bukog sa mga propeta nga taga Samaria. Iguba usa ni Osias ang tanang mga halaran sa mga Diyos. Perti mga daghanang mga pastor nga isog kaayong makiglantong kay kabahin sa larawan, pero wala gid sila bisan usa nga larawan dagway sa larawan sa mga Diyos nga ilaw tang gisuntok dito katubangan sa mga Katoliko. Kaya naagidha nga dili gid pahilabtan gani. Propeta sa Dios mismo nag-ingon ayaw ka naghilabti. Nan karon nakita nato nga di gid pahilabtan. Manang kung makakita ka mo sa social media nga diin adunay mga bisan kani sa mga sa foreign country, sa laing nasod adunay mga American nga mga pastor nga larawan ni Mama Mary gidokdok. So diha nato makita. Diha sa social media pwede nato ipadayon atong gibati kung wala kay talento sa pag-istorya personal na ay social media nga gihatag. Muna nga diha sa kuan, daham ko mangutana nga ngano man nga ang ato ang mga rebulto gibutangan pud sa altar, dili ba pwedeng ibutang ra na sa atong balay, sa kaban o sa diin nga mga kuan, mga sudlanan. Anong gibutang man gid rin ang ginungutana nganong gibutang sa mga altar-altar. Siyempre sa unang tugon katong templo na puno og mga larawan mo niya. Unya naman dire biblically. Isaiah 55:5. Maghimo ako og handumanan alang kanimo og himuon ko kini nga mahinumduman gayod ang imong ngalan diha sa akong templo. Og sa akong katawhan bisan wala kay mga anak dili kagayod makalimtan. The word handumanan, another term of this is monument or sa English pa nga termino
monument. What is monument? Is monumento, ribulto Japon. Ibutang sa iyahang templo. O naa siya, makita gid siya nga bersikulo. Kaya ang atong mga kaigsuonan, moingon man gud sila nga dili mabasa sa Biblia, di gid anay tuuhan. Naman tayo mabasa sa Biblia. Okay. Ang mga Kristohanon kaniadto, unang mga Kristohanon nga diin nga nagasimba. Aduna ba sila yung mga larawan pod sa mga apostoles? Munang iyon nga, moingon sila nga. Aduna ba yung mga apostol nga naghimo or apostoles nga naghimo og mga larawan? Ya, kung duwa kita kakitaan nga, matabla po tagpangita sa Biblia kung kinsa nga apostol nga naghimo og larawan. Pero atong makuan sa history, diha sa history, ang unang mga Kristohanon nagsimba sila ilalom sa yuta langob. Anong sa langob man? Kay gipanglotos man ang unang mga Kristohanon kaniadto. Munang sa langob sila magsimba. Ug ang langob nga ilang gisimba, pwede ninyo na makita sa internet, napuno og mga kinulit nga mga larawan. Nan kung maingon sila nga wala mabasa sa Biblia nga apostol naghimo og larawan, mubalik ta sa history. History dili ko mabasa sa Biblia. Kay iyan na sa kanang mga sa encyclopedia. Pero atong timan-an nga Isaias 41:4, mabuto nga bersikulo, ang Dios maoy nagbuot sa kasaysayan. Diha sa Job 8:8 sa The Living Bible, read the history books and see. Amo nang niikuan ta ani. Ato ani siyang gituki. Sunod, muni siya mga larawan sa mga gihimo sa mga unang Kristohanon. Una ako nga diri sa Shroud of Turin or Holy Shroud na sa Cathedral of St. John the Baptist sa Turin, Italy. Larawan ni Hesukristo nga niluta luta o sa lang termino nilakra sa panapton. Muna nga ano na akong mismo akong amigong pastor nga niingon siya nga kanang larawan nga nagbitay diha sa cross. Giun sa nila pagsiguro nga dagway gana sa Ginoo. Natural di makapangutana sila kay dili man sila konektado sa mga apostoles nga diin nakasaksi. Og nakasaksi ang mga unang mga Kristohano nakasaksi sa niluta nga dagway sa panapton nga puti sa Shroud of Turin. Di ta basta-bastang mo istorya niini tungod kinaagi simbahan natong gigamit. Naatay dili tinuod nga walay apostol nga naghimo og larawan. Anaa. Kining larawan ni sa Perpetual Help man ni Mother of Perpetual Help. Mao kini ang gihigit unang painting ni San Lucas. Ana gani diha si San Lucas ang naghimo ni ana. Gihimuan og larawan si Mama Mary anang kay wala man na putol man ilahang panag-uban. Kasi Mama Mary gi pasaka man sa langit. Mamuning ni ang ilang himuan og larawan kay pila man katuig nag-uban-uban sila. Diha sa Juan 17 bersikulo 26 hangtod sa 27 niingon si Jesus nga pagdayon sang kamatay niingon siya nga anak ania ang imong inahan. Inahan si Mama Mary ania ang imong anak. Atong tungora si Mama Mary gidawat sa tinun-an nga si Juan. Mubo kayo nga sigilanon. Pero ang unod ni ana kay Ginoo na ng istorya, makita nato og masabot nato nga diin pila gid ay katuig nga nag-uban-uban ang mga apostoles og si Mama Mary. Dili nato mabasa sa Biblia word for word. Nya mo na atay mga fiesta atong gihandom ang mga unang katawhan gamit pud ang mga larawan. Kay nagrepresentar man kana sa tao nga atong ipasidunggan ni ana. Muna nga kung moingon sila nga ano na mo fiesta nganong kada tuig mo hinumdom sa mga kauban ninyo sa una kung nga mga tao. Na dire Hebreo 3:17. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giyon sa nila sa pagkinabuhi hangtod nga namatay sila ug sunduga ang ilang pagtuo. Unsa may muni ato ang gibuhat. Inuod gyud nga sugo gyud sumala sa sulat ni San Pablo nga ipahandom ang mga larawan, ang mga tao pinaagi sila ang mga larawan. Ipahandom. Sama gud pananglit kung kanang death anniversary ba, example 10 years na namatay ang imong pamilya. Kung maghandom ka di ba ang ihang larawan imo maginalang taon? Di ba? Kunya kita sama pananglit pod. Muna nga atong simbahan sa lain tinuuhan, walay larawan. Ang ilang larawan silang founder. Ilaha man to. Munang wala sila larawan sa mga apostoles. Kay dili man sila kauban. Kita mga Katoliko natural nga natin larawan kakauban ni nato sila sa pagtuo. Unang mga katigulangan, another analohiya. Ako
jud ko'y larawan ni mama. Nakadumdum po ko sa iyahang mga sa akong mga apuhan na lubnganan. Ako ang manang ginikanan. Karon muangkon sila mo konektado sa mga apostoles. Asa man ang lubong ni San Pedro? Nakadumdum mo? Di man sa katingog ana. Dili sila kadumdum, kadili mas na pamilya. Kanibulag man sila sa turil. Muna kita naatay mga lugar nga diin gibutangan sa mga bukog sa mga apostoles. Sa Vatican na dito ang bukog ni San Pedro ug uban pang mga apostoles. Naataan na. Munang kita sa mapaagi kadumdum ta sa mga lubnganan sa tungonang katigulangan ato amna sila. Ingon anak ko na siya. At least na natin analohiya. Palandunga sa makadiyot, ang kaalam sa makaraan. Hunaa ang mga kamatuoran nga nakatunan sa atong mga katigulangan. Home. 8-8. Another termino na sa the Living Bible. Read the history books and see. So, ipatuki gid ang mga history. Ganuman, kinanong kinahanglan man ato ang ilhon ang mga butang nga balaan o dili balaan tungod kay ang tinuod nga alagad sa Dios nasayod sa butang nga balaan o dili balaan, nasayod sa butang nga hugaw o dili hugaw. Levitico 10:10, ilhon ninyo ang kalainan sa balaan o dili balaan ug ang kalainan sa hugaw o sa hindo. Nan karon brothers and sisters, kung moingon ka mo nga tanang larawan Dios nasayod ba ka nga ang alagad sa Dios nasayod sa butang nga balaan o dili balaan? Dili in taon tanang larawan Dios pero na pud larawan nga balaan. Levitico 10:10, dili ang alagad sa Dios nasayod sa butang nga larawan, ang nasayod sa butang nga balaan o dili balaan. Tanang Dios larawan, apan dili tanang larawan Dios. O maniniya nga atong timan-an nga ang tanang Dios larawan gyud, pero dili tanang larawan Dios. Nana sa mabasa sa Harper's Dictionary. Okay, so untop nga alas 10. Kani siya hinaot nga naamon nakatunan aron nga mahinungdanon ang atong pag-ari. Before kumuen ug naay mangayo labi natong mga hiligyon nga makiglantugi sa kamatuoran. Dili lang tugi personal ha. Na ako'y hard copy, na ako'y soft copy, na ako'y USB. Oh, naani dire. Sige, akong ihatag ni Padre. Kini siya, which is summarize na siya. Actually, naana sa gidala nila ni Bro Paul nga mga box. Ayan mo katingalan nga maligya sila ni Ana. Kang ilang gibaligya, nakabase man sa ilahang gi-promote. Kaya nag-promote sila sa pagtuo lang-alang nga maligya sa chichirya. Di ang ilang gibaligya, mga libro yun o mga religious images, religious items rather. Mamo na siya. So, kung aduna mo yung mga pangutana nga kulang pa, kuan kana itiguma. Ato nang iwagwag karong hapon sa Open Forum. Daghan kayong salamat sa inyong pamati o paglantaw. Thank you.